Hi guys, good morning. Here kami sa bukid, sa Mungpayag kay magpakupras na ang may-ari ng lupa. So, naanay nangipo dadto. Wala si Budong nakaipo kay nagbalatian in taon akong manghod. Nagkuan iyang kuan gihubagan na maong wala siya nakaipo karon. Ako ratong aduan dadto ugma. So, di aman mi diri karon magluto mi sa paniudto para makapaniud to ang mangipuay. Kauban ako sila ni Koreana. Hello guys. Adum sa tubig. Ang Koreana ng buhay ko. Ano yung kagidling? Tapos si Auntie Mercy guys. Nasa nagtakilid man. Si Auntie Mercy guys. Hi guys. Mamutong meron. Namutong ni kay mo balik namin sa Davao ni Gerald. So suroy mi diri sa lupa ni Lilin nga ilang binantayan. Ang duha ka dalaga. Sarap buhay. Magpaksiw ko guys. Naiisda. Akong ipaksiw. Dayon magsabaw pod ko para makahigop sa sabaw ang nag-ipo. Palit ko pitsay. Kaya para moy akong sabawon. Ako ning hinduan ang panakot. So ko istorya hulat sa ba? Hulat sa mo. So ko istorya. Pagdali ay napagkuan-kuan na. Iyo sa manok. Hi guys, karon maglaton ko ning ahos. Og luya. Stick. Yawa. Laton. Lata-lata. Ako pisaton. Sayo hugasin sayo. Tuwa to. Rambut kani. Kanang yahong di kanang baso di o na dako na das gawas. Wow, to yung kabuo ka dito. Basta tasa. Kung nasa maguro na. Iman, nahilis ng ice, oh. Diba dito puro bugnon. Hindi na mamutong. Oh. Iya na. Nagpamo to, magubot si Lula. Si Lula? Butang. Oh, sakala Lula. Hala guys, nagmarinisa sila. Guys, patanaw dahil ni Lola maha. Guys, ingon si ate. Sabi na ni Lula, using man. Using daw, guys. Lucina di ka. Guys, using. Unsa man day itawag ni mama kang Lula? Ano? Sige pangkalagon. Pagkalagun na ako sa langit. Nara sayo hugasi sayo. Madam, oh. Ako ay butang din na, made. Ambi na Di ako guta daning ahos loy aday. Ay okra guys, akong isagol. Ayun. Sama ba? Sal. Pag binigay sa bakilid yun. Ano mga unami guys. Pag ganun hinakuta. Among pinaksiw lang usay. Tapos sabaw. Kumain ka to. Ikaw hakot, pas agiga. Si Koreana. Lalaki ako! Lalaki ako. Naulay may kaon guys. Kamang plato gamay Ano ra. daw ba kay ang mga bahay tayo recruit pero may mga sundalo. Nakuligo. Yang gisakyan guys. Dali na ma. Di jud gay kalaog ma. Kaon niya? Ay, Kurang ito nagpa-pan. Ulay. Kaputong na umong daw. Kaya panos ka ni ma? tanawa ko no panos na. Kuwesig ko sara si Lula. Konting salo-salo lang. Ay mo na sila. Lula ko? Sagad. Ag-asa ka man kung ano ko sa kuan. Bagal. Sudah. Dayon. Isa. Ay salo-salo ra ta. Kumala ka toy. Salo-salo. Konting ulam. May kung baby di ay kur. Yata dara ba na siya ilang liter. Ay, ito na. Toy. Sa maestro? Sa maestro? Ambot lang kung asa ni gikan napunitan ko. Ambi ko no be ako basa be. Wala man ako linigikan. Gatag. Di ambi ni. Ambi ma dali ma. Hey, igat-igat na gini siya.
Pwede na ba? May lagbaji niya ang iyang igat-igatan din. Dami ng laki, igat. Nagitagaan ang gigat si Relda. Wala man sa butang ang Pangalan? Agay. Gitagaan na tagapon da. Agay, coba na de. Kita lima, ay kita Dir mahal, gina ba? Dir mahal. lagi yung pa. Hagoy. Na love letter si Bintoy guys. Atong basahon. Dear Lando. Bahog na. Lando, congratulations. Salamat sa tanan Lando. Salamat kay wala minimo biyai ni Tia. Gikan preschool hantod sa grade 6 karon lang jud ta ani mag bulag-bulag og ningaon gyud ko nimo toy. Og unta dili ka magbag-o og mamansin gihapon ka sa amo toy. Sorry, sorry sa tanan nabuhat nako nawala kaniangay ha. Sorry jud og always jud amping ha. Love you Lando. Love tika makahilak jud ko toy na magbulag na taani. Wala bayay limtanay ha. Love you toy always. Buwag din mo to. Sige na bye. Buwag din mo. Sayang mo ginamay eskwela. Ako dito lisayan sa gustong skila ma. Ang sunuron lugar niya. Bahala diha basta kay malaki. Agay. Unsa man? Dito kag eskwela? Mainit ang nga apa gaw. Anak si Bintoy ka, love sa iyang mga classmates. Kay friendly kay si Bintoy. Ato ding sungita no. Lami-lamian sa tiyan. Di ba may mikabuk gyatagan? Report ba? May upat di ay. Nganong nabali man ni si Bintoy mahinoy ag sungitan. Agoy. Ba? Ito sa bobo. Mo ko lala. Lala yung plato bigo. Katoy mo luwag kaw. Iluwag. Ikaw una. Ikaw una ni mama Ali, sa ilugan ang Dito sa alum ng mga kor. Dito ka sa habak ng mga. Balin yan eh. Balhin dito. Balik dito. Ganda na pintor no Alvin, imo gin ko Alvin. Dili siya. Dali na kayo lutas. Dili daw siya. Pintor ka ni pintor ba? Ako na pa. Suro ina isa niya. Ay dako. Ay katabi yo. Kahoy. Ay nana pa. Na, sa ting. Ang bagat-bataw. Bawa mo na siya sa kuan nga ng garlan niya wala niya dito saan. Maritis sa mama guys. Ato sa niikuan guys kaya mat. Nahulog ya pun. Wala kay limar ka bukid daw. Kilag na ako hipos na. Dia. David. Panasig mo kanino kadlaw? Kadlaw? Anak. Makuan. Tulo ra man kuan, do ka ko magbunga ng tangan. Basi dito bigyan kita. Ya sa rito. Ay mo tubig. Nga may magkakuha ituloy yo. Ay kaso sa kapunuan dito. Dito kanto. Isa ra kapunuan? Nabuhan? Baga ay mo tulo ka daw lain isa. Ito dito lagi, hindi na ka daw mo kwarto makapagkanto. Napag mo dito kanto? Na nagtuloy dito. Sorry isa ka. Gerald, butang sa kanan Gerald dito. Pag ka na mo nga. Bako dagang ka sa kalong mo dito. Baka mo gani kuan ka pagkaka ni gano. Mas maayo ka na Bintoy nga di ka kakuwangan. Na wala. Ano mapanit? Ayun lang. Ang sabi. Dipili naman ko na una ang kanang lalahin. Kahit mga tagak ba yung dyan mga gawan na rin. Dalawang tama na sa dito. Awan niya. Dili ram nakatulog si Lolo. Dili ka katulog lo? Aw dili katulog. Paniutom na sila dingin na sila pamahog ma. Dili ka katulog? Bawal pala. Lugay kayo maang. Lagi ko dili.
Ah, guys, turay medyas oh. Tanggalan. Guys, turay medyas. Ulit kaya gat. Para ang batira na kinahalang natin. Medyas ako. Magbalsag sila madaghan man. Wala ba daw ginipos ni Ate Alchin mo? Abangaon mi guys, ag ilugan mi sa manok. Hi guys, ngayon maglungag kog saging. Ayan guys, kitak-ang na. Ilula guys. Si Mama Marcy, si Gerald. Hi guys. Hi guys, nag-edit ko sa video para upload sa Mercy Vlog. Sana guys, supportan ninyo ang Mercy Vlog. Si Papa guys. A few moments later. Hello guys, punta kami sa sapa dito sa ilang ipuan kay magkuha mi sa butong o agimuon na sa bukayo. Maghimo mi sa bukayo dahil amo dayong dalhon dito sa akong trabahoan. Madala ba sa trabahoan? Kung naay mabilin, madala. Ug di mahurot, ipalaman ako. Pero lagmit, dili mahurot kay magluto ng Santa Mercy. Si Saysay ug si Lingling oh. Dito bang baka ko. Tapos si Gerald. Hi guys. Tingon siya kay nadalagan ako no pero ulo pa may liso-liso mais-mais yung tutoy oh. Dia. Nga kung ag pamukol ta kay ag kabutangan manig mais-mais atong tutoy ba? Woo! Magpasirit si Gerald guys sa kuan. Ugat. Mani among duwa sa una guys. Oh sige utik. Wala si Rere nagdahik guys kay maghakot siya sa lobby. So iya rang gidahik. Ilupad mo rin Spider-Man na karon. Si Madir Marites guys. Ilong, ito na ito pagsulot. Sabi ko na una. Ito sila to. Okay ko. Butong to. Yan. Pagod kayo. Pati sa akin. Okay ko. Sisakay ko. So ayan guys, nanguha mi sa butong. Among labugon. Kaya ang gikuha ka gani ha. Kanang kuan. Baga tungol na. Ayan, kuskusan ni Saysay din sige siyang dapal. Last na ni nga hakot nga lubi guys. So si Bintoy nagsakay sa kalabaw. Lingi Bintoy. Hawid. Lagi dagan-dagan.
Piki guys. Ito guys, tapos na si Riri maghakot sa lubi. Tapos na rin kami nagmuha sa butong kay maglabog mi. So manguli na din mi kay hapon na. Dito namin maglabog sa kanaang guys. balay kay nay ice. Hanga kayo ang pangas. Maraming salamat sa inyong lahat guys, sa inyong suporta sa akin. Thank you so much sa inyong lahat. Shout out to all viewers and subscriber o sa mga silent viewers. Mga silent viewers, shout out sa inyong tanan. Shout out Miss G from USA, Madam Tis Del Mundo and Mamita. Thank you so much. And Mami Vic, Miss M from Cebu, shout out. Shout out Little Lady Diary, Angeli Putoy. Sige ikaw. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Hanggang dito na lang ang video namin at kami mapapaalam na. Bye-bye. Bye-bye.